Proud ka ma'am na ikaw ang murag napili dun or na ano na naging tagapagmana or Ay, tagapag oo. ano dun. Dapat iano nimo, kumbaga ipaglaban nimo unsa ang kaayuhan para sa imong pamilya. Kanang think positive lang gid ka, positive, positive. Para i-pursue nimo imong dreams to come true. Kanang ganun. Ang BB Photo nag-start yun siya katong 1984. So, na mga 39 years na siya. Among mga branches is Obalde, Canto Jerome, nami sa Guerrero, Metro Davao. Pero ang Agdao ang pinaka-main. Muna siya ng kuan as of now. Naging anak lang siya after sa pandemic. Kami naman ang kumbaga nag-manage ani nga mag-asawa. Kasi wala na si mama during pandemic, na-pass away. So kami na, passing the crown na siya sa anak. So karon kami na gyud ang nagdala, kami mag-asawa. Kami na gyud nagdala, nanay anak ug nanay apo, BB Photo. Actually, good pag-start yun sa iyang business is Puto Maya lang yun siya og tsokolate. Up to 90s, Puto Maya rin yung tsokolate iyang tinda. Kaya nga nagiging BB Photo siya kasi iyang pangalan is BB. Tapos iyang tinda yun sa una is Puto lang yun siya. Moto na BB Photo na lang yun iyang pangalan. Daghan nag-request sa iyang mga customer nga pwede man siguro ka magtinda o ka ng lahi na pod, ana. Nagsugod siya og halo-halo, ang ana ba, step by step siya, sugod halo-halo. Pila ka years na po, may palabok na siya. Oo. Bali, before pa manggod ko ni pasok jud sa ilaha sa kuan, is na ako, kaning ingani pod siya, pero lahi tong name, pero ingani ang nature. Ako ang pangalan to, Bibing. Pagka bigyan ato hospital mama, so ako tong gi-give up, mas ni-focus ko kay mama na gyud nga nana ko sa iyang dikit permintik. Kumbaga kani lang, so napakaon mo pud ang utanan. So survival na mo ni nga kuan na mo ni siya. Bread and butter na mo siya. Na mag time ang business kaning kumbaga mo na siya up and down. Nami sa down na kuan labi na katong pagkasakit, nya hinay ang tindahan. Kana bang maabot sa point na kanang magkautang-utang ka, kanang murag kahit torko imo na lang hikapon para pahiram sa imo para ibayad sa ospital ana. Pero na-overcome ang gyapon namo, surviving gyapon nato ng mga time. Basta kanang di lang mag-away-away ang pamilya, okay ra jud kayo. Kay in terms sa kwarta, mamakit ang dali ra ni mama saan. Basta nalay tao mo salig sa imong kasaligan lang pud ka. Okay lang pud. Survive jud ka. Kumusta po ang inyong murag relationship? So, Ni mama. Sa umpisa, dili kayo. Kasi nag-early, manggod me, early, maagang nabuntis, parang ganon. Hindi na nakatapos pag-aral, ganon. Wala na siya ka mag-eskwela, so dili maayo at the first. Siguro pag katong nanay ang apo, murag nana siya mga challenges ato nga. Dili maiwasan na yung
kunting tampuhan, ana-ana, na po may layas-layas. Pero okay man, kung baba ko, para lang yun sa akong pamilya, para sa akong anak, so kailangan kong lumaban, ganon. Katong nagsugod na ka og trabaho para sa iya ka, ma'am, nabay nag-change sa inyong relationship? Oo, mas ano, naging closer ko siya, mas gitagad na ko siya. Mas sobra pa sa ako ang ginikanan. Anak kong pag-treat sa iya, ha. Even sa mo ang mga makaila. Murag ikaw naman ang anak. Murag parehas mong naon. Murag kamo na may anak siguro. Kami na ang band. Na-depress pod mi kay wala na siya kay kumbaga dako kayong kakulangan nga wala siya kay ang tao manggod na anad sa iya for pila ka years, dekada gud siya nagtinda, makita siya diri sa sa palengke. So pag-resume atong pandemic sa mga tao sa tinda, gipangita na siya, so kanang kumbaga kulang mig half ba, murag katunga sa mo ang life mo, murag nawala siya, napa sa mo karon ng mga kuan side na sakitan pa mi. Kato na tayo, ma'am, makita na nimo imong sarili na ikaw mag padayon sa iyahang legacy. Wala pud nako wala pud nako gikuan akong sarili kanang after sa pandemic dito na ako na nakuanan na kanang parang no choice ka. Nakakita na may spot ato kung pwede na bakante dito ta magtinda ta kay wala pa sarado pa ang palengke. So gibuhat yun nako kumbaga gikuha nako gi-withdraw nako ang kunting kapital ato gikuha nako dito. So at first day first week kanang progress man daghan man kay na ato. Bless mo kay bibi photo kasi sa pangalan pa lang. Sa pangalan sagod di ba makita nila. Wato gyud sila. Akong husband is kuan siya kanang na dili gyud na siya mosugot. Puro sa siya dili. Pero pag abot sa bunga nga kanang naana bitaw mi kumbaga na income na nag-generate na to siya og kanang mga income mga katong mga branches ko sa ay pwede di ay mahinganin mo. Pwede na di ay may gani karon kay dili na kay siya mag hindi sa ko aba kay makakita ko ay na dito na bakante na spot dito nga kuan. Murag mo go na pud siya. Sa mong ginaisip karon no kanang nagatanaw lang gyapon si mama sa mo. Ngana siguro kanang kaya siguro gibutangan jud nako siya na anak para dili gyud siya mawala. Siguro ina nako siya ito na po yung gusto ko. Mo ni akong gusto na ipasabot sa imo nga nganong gipurso nako nganong na istorya to nako sa imo nga dapat ingani. So actually wala man nagsisi kay bandang huli nahitabo man karon. So gihatag man sa Ginoo. So salamat pud ko kay mama sa iyang name especially kay dili sa iyang pangalan, di ba? Wala man pud din. Bibi Photo is always in my heart.